Mao na siguro na tong dihulat to, dayo. Sigurohon tani bay. Manigurado jud taron. Kapkap isa bisig nay dala. Dala? Basig na may tinagawan karon diha, boss. Kapkapi lang, wala may dala. Pakikapkap ra gud, pre. Oh, basta ako dako jud niya akong dala. Ay mo hana. Kapkap lang. Kapkap lang, kapkap, kapkap lang. Kapkap lang, boss. Kami, tingnan mo na yung intention dire. Sumni, bro. Oh? Uy. Ah, Ang gaway? wala pang ayo naman na og motor, boss, ba kanang basig maguban. Ay butang na dara, boss. Bitaw, bitaw, Para ayo. kuan. Boss. Kapkap lang, kapkap. Kapkap lang, boss. May daghan no. Sa binuang na ni ba? At pangayo gyapon na, boss. Isbog dire. Oh, unsa na? Aw kani. Pangkuan man ni sa ligid, boss, ba? Ay, kay pabutang lang dara para sure ball ni kay basig makaingon sila ngita tagaway diri. Signa pa nila. Uy, unsa man ni? Aw, ay paingon magud may mag-barbecue ganiya, boss, nya. Oh. Nabilin sa bulsa ba? Ay ba, butang lang na, boss, para sure Butan ball, na, boss. kay Gamit man niya. Sa kay hinla mo intention dire Wala na may kami. intention diri. Nya unsa man atong dula karon? Tinbol sa dula ha. Ang mutika sunggo. Aw, 10 balls? Pila ka bulan na? Pulo na ka bula na. Ah, sige, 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 may problema. Pila may sugal na to ron. Dito na 5 mil na. Basic. Sige, 5 mil, may problema na sa mga na. Kami gunit na para sure ball. Oh, walay problema sa mga sugal, 5 mil. Pero kami gunit ana kay kami man ang dayo. Boss, sila na lang pagunita, boss. Huwag gyapon itaka sa tuwa. Ah, bitaw. Oh, bisan pag unsay buhaton na mo, pwede ra ninyo kulatahon. Bugha lagi nang magpatik-atik na. Oh, kami gunit ana ang sugal ninyo, unsa man go? Mga mayo ka na. No na, ato gyapon ang daog kay ato ang referee. Kami gunit sugal, boss. Hatag ra ko dito. Pata, ako'y tago ani. Kan ni. Oy, ang giulat, ako'y gunit ani, hindi gyapon mi kadagan. Ato ang daog ron. Sa mga kaway salig sa kuha. Goods kay boss. Sure ball kita ani. Anda man kakamakulatahan. Oh. Basta kay makadagan. Nara sa kuha ay kabalaka. Kung makadaog mo, yatag na ko ni. Kinsa may breaking? Ako ikaw. Aw. Ako na live breaking kaya na damo ko mabuak. Bantay ha kay basig tikas-tikasan tani karon. Sama sa plano ra gyapon nato. Noted, boss. Okay, larga. What's up? Lingkod na, boss, kay dili nakakatira. Ngano mulingkod man ko magtindog roday ko. Mura jud kag kahurot anang bulahan na. Pamatay, mayuha man din mga animala ni. Gay ka! Shot na ko do! Doon man tingali na ron, boss. Kana! Kana! Sharog masulod pero ani mo karon. Game over ka sa pag di mo na ma-shot na. Sa man po? Lah, lah, na-shot to? Na-shot man jud tingali tong size, boss. Binu, binu, Imposible binuang naman man kayo to, bay. masulod, bay. Sige, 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 larga, larga, larga. Pero kani, kani sunod tira niya, imposible ma-shot na ni. Imposible na jud gayon ni. Imposible na kayo na, boss. Bantay, bantay. Dikita ani oy. Ha, sarog ma-shot nimo na, luslus nimo. Laro na. Ay. Sa man na, boss? Unsa man to? Na-shot jud to? Ha? Na-shot to? Oh, na-shot to. Okay to, okay to. Grabe ma. Maayo jud po din ang tirada, no? Oh, okay to, boss. Yati. Murag pildihunon jud ko ani. Ana jud tingali, boss. Awa, boss. Sulod na sad, boss. Pero sige lang, boss. Ay, kabla ka. Awan, Jis, oh. Lisod kay na isulod, uy. Gis naman day, no? Oh. Mo na yung last ball, no? Last ball, ug masulod nimo na. Daog jud karon. Lisod kayo. Imposible. Tanawon jud ako ni og ma-shot ba jud ni nila. Ali dirita, dirita. Kana, Sharo. Boss, unsa man? Sulod na, oh. Ah, grabe. Sulod na gani. Grabe. Yun sa man to. Sulod na gani. Wa na pildi na to. Ah, grabe. Klaro eh, klaro eh. Batayan mo wala. Basta kay pildi ta. Grabe. Pildi jud gani. Lagi lagi, kabala ka, mahatag mo ko sa sugal ba? Bro! Grabe. Oh, kadag. Jong, pildi na pod. Boss, balato na ako, boss. Kabalata, kali bukit tabang man ka. Unya, lakaw na ako, boss. Jong! Alin na dire dugayan ni Moy. Dali na dire. Boss, babuta. Pagdali na yun. Damay ni. Tara, sibat na. Paog na kita. Meanwhile. Boss, kamusta ang lakaw ninyo, boss? Nya, kamusta ang performance imong body, boss? Boss, okay ba ko? Tungod sa pag-acting nimo, nag-away na siguro sila sa play money dito. Nya, boss, asang kwarta? Ang money, nana sila ha. Kaya ang tinuod nga kwarta, napadiri ha. Boss, isulod na dire, boss. Ni-income tag 5,000 karong orasa. Gitagaan pa daw ko nila 1,000 boss kay balato. Nakuha lang sila sa acting nimo. Maayo ka, boy. Tara!